Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Kapin 200 ka magbanay ang apektado human nga nangaguba ang mga stilt house sa diyang gihapak o mga dagkung balod sa Bongao, Tawi-Tawi. Ang detalye sa report niya, friend Mamak. Neto pa namok, naruwa, ana. Hinay-hinay nga nahugmak ngadto sa dagat kining pipila ka mga stilt house human gihapak og dagkong balod nga epekto sa kusog nga hangin sa baybay sa barangay Tubig Tana, Bongao, Tawi-Tawi banda alas 3 sa kadlawon adlawng Domingo. Matod sa MDRRMO Bongao, duna pay laing tulo ka mga barangay ang unang naguba gumikan sab sa storm surge adlawng Sabado. Kini ang barangay Tongsina, Simandangit ug Pasyagan. Gani lakip sab sa mga nangaguba ang footbridge sa mga lugar. Hinuon gilayong girescue sa otoridad ang nasa 239 ka mga magbanay nga apektado, ilabi na katong dunay mga sakit, PWD ug senior citizen. Gikan kini sa 158 ka mga balay nga nangaguba. Gipahiklin kini sa usa ka evacuation center sa mga lungsod ug gihatagan og ginabang. Kaya inunan na natin i-assist yung mga willing. Na-assist din ho tayo na may mga sakit. Buti na lang ho, may dala naman hong gamit ang ibang tropa. Tsaka yung malaking tulong din talaga sa mga tao is yung preparedness mismo ng MDRRMC. Gilayon sab gipang tanggal sa MDRRMO ug ubang otoridad ang mga debris sa kadagatan. Kailangan namin siyang tanggalin sa dagat kasi if hindi namin tanggalin, mas magkakause more damages to other houses dahil sa wave. Gisugdan na sab ang pagpaayo sa mga footbridge nga nangaguba aron duna nay access sa kadalanan ang mga apektadong residente. Matud sa MDRRMO nga ang insidente epekto matud pa sa habagat nga gipakusog sa Tropical Depression Crising. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.